mga pagdasig sa pulong sa Diyos. Diyan sa Isaiah 40:31, nagayon, apan katong nagahulat kang Jehovah, pagabago sa iyang ilang kusog, sila mga lupad, pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila, sila margadalagan, o dili makapuyan, sila mga lakaw, o dili mga luya. Praise God. Hallelujah. Sama daw ta sa agila, ay nagulat man ta sa pagbalik sa atong buhi nga Diyos. Praise God. So, kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, imo siyang inspirasyon sa matag adlaw. Hallelujah. So, katong mga kaluyaw nimo, ang kusog na mupuli, anak, kusog na gikan sa Diyos. Praise the Lord. Usahay, lupay-pay gid ka itong kinabuhi na iso, no? Praise God, Lord. Yung bati ba na natong panahon niya, Lord, ay mga pangsulay niya, mudungol ta sa pag-ampo. Praise God. Murag pagkahuman ba, batiyon nimo nga murag, hawas na, nasulbad na imong problema. Praise God. Usahay, dahil sa pamilya, experience na muna, Sir Hilsa, katong naami problema sa among mga iksoon sa unod. Praise God. Amo yung ginool sa mga pag-ampo. Mudikta naman ang balang Espiritu Santo sa imong humuon. So yun ako, mudulta sa mga pag-ampo, magunitay tagkamot. So diha nga, kanang imog yung itahan, imong kinabuhi, imuhang una-unaon yun, nga dunay Diyos yun, yung makatabang sa imong kinabuhi, mga iksoon. Kadugayan na sa diha ang babati ni mo, iyang presensya, pasagdi lang nga mamuhat ang Ginoo diya sa imong kinabuhi. Praise God. Itugyan ang imong kinabuhi nga to sa Diyos. Una-unaon ni mo nga, makabalaka, babag lang na aron dili ni mo makabuot ang presensya sa Diyos. Pero kung imo nang labanan, mga iksoon, mabati na ni mo ang presensya sa Diyos. Praise God, pagkaanindot, paminaon. O panin mo nakita ang tubag, pero imo nang gibati nga, dunay katubagan ang mga problema sa imong kinabuhi. Then may, kabalo ko nga, na hangawa siya po sa kinabuhi sa iyong inahan. Praise God. Wapang tanag kulang sa mga pagtambag o kita isipig suon, naghatag po tayong mga pagampo. Praise God. Kinasahin ta nga diya sa itong mga pagampo, dilit ni makawang diya sa igdulungog sa atong buhi nga Diyos. Ulaton na to ang tubag sa atong mga pagampo. Praise God. Kung salamat po nga diya sa atong mga kinabuhi sa matag-adlaw sa itong panimalay, doon na tayo kadaugan kay sayod ko nga kitang tanan, doon na tayo mga pagpasalamat nga to sa Diyos sa matag-adlaw. Praise God. So, akong mga pagdasing ng kagabihon, may soon, di kayo kumuhatag o taas na nga mag-exhort. Sayod ko nga, pagdugang lang ni sa toa, kaya sa atong luyo, sa atong pagpaningkamot sa matag-adlaw, mabot yun ang discouragement. Ako nang na tunan kang pastor, may soon, nga natay mga pagampo, karon wapan nato nakita ang katubagan. Sa matag-adlaw, ang mga pagdasig ka natong tanan, naman yun nato atong kagalingon. Muna, sige ko pa malandong nga. Kanang patong na bitatag edad nga, 50, hindi nato kalikayan di ay nga. Katong mga pangandoy nato sa una, gusto pa tamo at tuglaing lugar, haroon mo aswag pa itong mga pagpaningkamot. Praise God. So karoon nga naana sa mga edad ni ana. Mabot sa'yo muna-una, mga eksoon. Labi na sa muha nga, wala po may anak. Mabot sa muna-una nga, kung sa pabay paningkamutan, tuon na mo nga magpundar ang mga material. Kung diri, mabuhi man, malipayong nga nagalagad sa Ginoo, ang ato na lang andamon, kaning ato ang atong panulundon niya nga bahandi, nga giandam sa Diyos dito sa langit. Praise God. So mauna nga, ingon nato nga, kanang ingon sa 1 Thessalonians 5:18 nga, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Maabot ang mga kawalaton, maabot ang mga pagsulay, mabot ang mga balatian. Praise God. Nga kabalog yapon ta mo pasalamat niya. Mga ayot sa Ginoo o kasulbaran niya ng tanan. Importante nga wala ta nagreklamo ang mga pagsulay nga niabot sa tuha. Kaya nisunod man ta sa dalan sa Ginoo, gabayar kayo ng mga pagsulay nga atong ikumparar sa pag-antos sa atong nabawang makagagalang pangluwaso na atong matagos sa atong kinabuhi. Sa so, pambalikon nga mga andam ta sa matag-adlaw mga iso, kaya atong kinabuhi din sa kalibutan, temporary lang. Praise God. Akong giingon sa ani akong kaparis at lawad-law ikikauban sa kinabuhi nga kung sa may mga pagsulay mabot sa itong kinabuhi, usahay ka nang na ay di maing timpla ba sa kanang ato ang pagbati na kung adili na ito maayo nga adili na ito dayon masulban na ng adlawa ato pang paugmaan na di ta magtininganay. Praise God kay wak matatabalo sa panahon atong kinabuhi ani kalibutan muna nangandam ta nangalagad ganita
Kaya unya ang panahon makabot na ang atong termino. Ngunit ang termino, katapusan na na sa atong kinabuhi. Nga anong taon niya nga muda mo kuan ka ng matubang sa ato ang labang makagagahong takabalo nga naday sa iyo nga na nagulaan niya nasakitan na imo isig ka tao. Labi na ang imo ang mga mahal sa kinabuhi. Huwag na na sa akong prinsipyo matagadlaw na ta nga itong kinabuhi andang kanunay. Praise God. Para itong ngayon ako, kamay lang kayo nga kuan ako. Patakabalo, gabay ang pikil. Itang tanan mo, saan ko magigitan ang mga bahin sa itong kinabuhi? Gamay ng clear, bitaw, ng mga di ba, Brad Hindes, kung ka nang hawa ka sa imong trabaho, mura clear ang clearance, nagaan ka clearance ka nang wala kay atraso, nga gibilin sa kumpanya ka nang hawa ka trabaho bago ka i-clear ka nang i-endorse ni mong tanan ni mong mga accountabilities, clear sa kay para limpyo mo hawa, inga na po datong kinabuhin magsun sa matag-adlaw labi na sa atubangan sa Ginoo inahanglan, clear ta sa atubangan sa Ginoo, praise God wala tayo ka nang konsensya bitaw nga bukat nga atong gitaguan. E bisag na sa atong sulod sa kasing-kasing, ang Diyos na hibalo man niya ng tanan. Praise God. So, mauna ko mga pagdasig nga pabutang kaluyahon, nauna-una na to, mga itagtusog na gikan sa Diyos. Praise God. Kaya kung may tanggap nagluya ka, inom kag mga medication para maulian ka, pero labaw sa tanan, kung imo kag mga pag-ampo ni mo sarili, na may mga panahon, sahay, sa una bago pa ta, dependent ka ita sa kanang mga alagad sa Ginoo, ampuan ta, nagtuota, praise God. So panahon nga ikaw ra, i-exercise ko gana sa Ginoo nga ikaw mismo kay gi hatagan naman kaniya og kagahong nga musampit sa iyang ngalan, bautismado na ta sa ngalan sa Ginoo, kadawat na sa iyang balang Espiritu Santo, so natay katungod, natay right, nga mutawag sa iyang ngalan, panahon sa ato mga pagkinahanglan. Nung Salmo 46:1 ganina, kung ikot, nga ang Diyos mo ay atong dalangpanan o kaligon madali nga katabang panahon sa atong pagkinahanglan. So, dili ta malimot sa pagsampit sa ngalan sa Diyos mga igsoon. Praise God. Hallelujah. Kaya atong nailhan nga ang Diyos, ngalan sa atong Diyos nga gialagad, gamhanan din sa natanan. Praise God. Kuptan lang nato sa atong kinabuhi ang pagtuo. Ang pagtugyan nato sa atong kinabuhi sa Diyos. Ang mga kabalaka na agin na mag-uban-uban. Praise God. Tuntunan nato nga tugyan nato sa tanan ang Diyos. Sa Diyos atong mga kabalaka kay siya may kahangawa man alang ka natong tanan. Laygon ang Diyos ato siya palakpakan ng mga bata. Salamat kayo kung nga balik ni sa atong MC. Praise the Lord. Makasalam ang lupa ayam po lang sa pagbuhin ng Diyos. Ano nga magagasin ka na ito. Uptang din ako mga kasi nga itong pagtuo aron dili kita magkakaluya sa pag-alagad sa atong buhay ng Diyos. Aron pag-abot sa pagbalik sa Ginoo na naandam, na inandam ang atong mainandam ang atong mga kinabuhi mga kaisunan. Yahiyo ko mga kaisunan sa pagpanindog aron sa pagtipot ng mga tuhod. Huwag sa Espiritu Santo magaday kami. Salamat bisan pa man sa among mga kaluyahon na dili sa Lord. Makahimog pa ba Ginoo sa pagpamalagad na kami? Hallelujah, ikaw ang aming puso, Lord, na among dalampanan sa among mga pagpaminahanglan. Thank you, God. Tagapasalamat sa mga kanunay kanimo, Ginoo. Wala kami kabalos kanimo, Ginoo. Kunin yung mga pinagpuhi. Ang among mga pinasing-kasing na pagpamalagad na kami. Thank you, Jesus.